nami karon din sa Sandigan, Ubay, Bohol. Nami diri nagligo sa floating. Ara guys, so lipong na kayo. Wa pa kay mi kaligo, wa pa mi kainom og tuba, nalipong na. Magpalit mo guys niya, hirsi day ka. Ay, pagpalit mo guys ko kay sunat to kay magmilon ka. Ayaw ituklod ko. Pag-ilong na katambalat inday. Nara mo ang kuan guys, so ang sudan no. Ako pa nang nilangoy, ginuha pa nang dagat. Dagon pa ni. Nara yun may bangos, naay bangos. Albino. Baliw kay ko nang kalan mo albino kay kanang magluto ko kanang pasayan. Magluto ko pasayan guys. Halay tero bro. Nami diri sa floating guys, diri may maghikay sa floating. Itantan og si Ingo. Mura man ta matumbaan eh. Nami ko ano? Unsa kay ngalan nito eh? Lutan. Kani ba? Sudlutan. Sudlutan para mo ni siyang parakuan, pulutan. Inilaw dayon. Kamban. Suba na yun. Parisan dayon tuba guys. Then luto mi kasa guys. Ang mga lambay guys oh. Lambay. Na po dayon sinugba. Na sinugbang bangos. Narami nagsugba diri sa tunga sa dagat guys. Naramong artistang hilaw. Naramong artistang hilaw, smile. Dami diri sa floating guys. Mura na na milon. Nanamik niluto nga kasa guys, so nagkukay guys. Na pasayan din guys. Parisan rin na siya mga saging na kripsi guys. Kaldiro rin kanon, buyag. Tama na daw. Tama na. Hello. Ligo na guys. Mga busog na oh. Kasago. Damo kayo. Floating ni siya guys. Pwede ta makaluto-luto diri guys. Ate. Ligo na ba? Kuan init. Init lang dun. Si Chay Chay. Muna siya mo ang cottage guys. Nindot kayo siya kay hangin. Na nagdala rami kalan guys oh. Muna yung gilutuan guys, kana muna yung gilutuan guys. Padapin-dapin nami guys kay kuan siya kanang nag-anam na og kalalong. Taob na siya guys, taob na. Nasi uwi. Muna siya ang forma sa among floating guys oh. Na mo gipabutang kay aron dali rami kaagi. Nagibagsok ra na siya guys oh. Nasi Ingo guys. Wala ni siya sa stress. Stress reliever. Nasi Inday Lorraine. Okay, nami baon guys oh. Ang kanin, daghan pa kayo ng kanin. Napa dyan mga kasag diri, ipaakak kong tiil ganina.
Inak.